Good morning guys. Pagkakaroon guys, ni ako sa barangay hall. Akong duty guys. O ako ra ang niadin ni kauban sa amo ang secretary o treasurer. Ingon man tanod. Ang among kagawad guys nga na-assign ato sa Tagbilaran. Doon na importante nga giadto sa Tagbilaran. O mingaw mi ari guys. Aduna usay mga tao nga miduon na mo aring sud. Sud sa opisinahan guys. Doon ay gipangkonsulta sila. Sigulon sa among matubag guys. Paningkamutan na mo nga matubag ang mga pangutana sa mga tao nga muduol sa among barangay. Gimingaw pud mi ani sa among kagawad nganong wa man taon to siya mo pahibaw oy. Nagpaabot pud mi ani sa kaudtuhon guys. Sama sa gihapon wa gihapon siya mutunga. Palamuot mo ganing kagawara guys. Malingaw pud tanidya, taliwala sa iyang pangidaron. Medyo lingaw jud taniya guys kay jukiron. Gimingaw gyud mi ani guys kay last term naman gud ni ma'am. Mo na nga nangita jud mi nidya kay wa jud siya mo duty. Or last chance na ni nga mo duty sila guys. Gipaabot jud namo siya, wa jud siya mo abot. Hantod nga ni hapon na lang. Wa gihapon siya mo duty. Mitaas na lang among liog ani guys og lumili og asa ra ning among kagawad ani. Kaysa gikayon lagi namo guys. Gimingawan mi diri sud sa barangay hall. Kay jukiron lagi ning kagawara. Malingaw ta ning kagawara guys bisan og senior citizen na ni. Mga dyan akong Paris guys. Padung na may ani manguli guys kay hapon na. A few moments later. Sa akong pagpauli guys dito sa among mismong Pinoy Anan, nalipay jud ko guys kay nakita nako ang dunay na mga kaway nga nasa gawas. Kay nag-order mi gawain guys kay amo ang ibungbong sa amo ang pantawan. So guys, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw ning akong video guys. Ug ako moingon, bye-bye! Hi! Hello! Para saan eh? Para love!